Usa ka inahan gikan sa lungsod sa Badian midangop sa mga tigbalita human way nahitabo sa iyang reklamo sa barangay human gitabangan og kulat ang iyang anak sa barangay Tanod. Wa usay nahitabo sa iyang reklamo at tubangan sa kapulisan bisan human na niya kini mapablatter. Dennis Tanok, Sugin Limi. Sila mo angkon. Tuyong mianhi dinhi sa syudad si Manang Viviancia Torres, lumad nga taga barangay Basak sa lungsod sa Badian. Uban niya ang iyang anak na 21 anyos nga dunay diferensya sa pangisip. Iyang gitaho sa mga tigbalita nga gikulata ang iyang anak sa usa ka Alex Tano, usa ka barangay tanon sa ilang barangay, uban ang pag-umangkon ini og laing tulo ka mga higala niadtong Hulyo 7. Apan inay tabangan sila sa lupon sa barangay, way tarong desisyon ang lupon tungod kay halos paryente ang mga opisyales sa maong tanod. Wala man gyud mi mahusay muning naabot ko diri. Unsa mingon sa kapitan din ninyo? Dili man siya ka kuan. Wala man siya gyud kahatag og husay ba kay murag laban man siya kay tao man niya god. Sa kapitan wala gyapon siya ka hatag, wala pud siya ka ibit nga moangkon ba mo ani? Dili ba? Wala gyud siya na kaingon. Giingong nag-abot na sila sa lupon ni atong Hulyo 13, 27 ug ni atong Agosto 1, diin gipabayad sinang Viviancia og 600 pesos alang sa hearing sa barangay apan wa gihapoy resulta. Kung manggiinan nga giblater na ko sa pulis. Imutong ingon ang kuan tong igagaw po ni Alex nga kay kauban man siya sa lupon. Siya nang nakakuan na di kaani nang naka-blater na di kaani. Ingko naka-blater na ko ani sa pulis uman. Siya na saon na to ani. Ni mora to. Ano sa may gusto nimo ani ron ni ani nagdapat sa mga anak? Way tarong rason matud pa kung nganong gikulata ang iyang anak. Wa sab musulti ang nangulata sa iyang anak, labaw nang di sab makasulti ang iyang anak kung unsay nahitabo. Dunay gida nga medical record si Manang Viviancia pagpamatuod nga gikulata ang iyang anak. Duna ni black eye, bunog sa liog ug dughan. Akong gusto ani ako anta na silang patagnon. Papreso ra gana nako. Dennis Tanok, News 5. Upat ka mga lalaki nga giilanga migamit og gidili nga drogas na dakpan sa usa ka raid sa kapulisan sulod sa drug den sa barangay Ermita, Dakbayan sa Sugbo. Ang nangadakpan mao sila si Gerson Repaso, 20 anyos, caretaker sa drug den; Rodel Orbizo, 28 anyos; Francisco Rebamonte, 27 anyos, ug Romel Sereneo, 24 anyos. Sa 63 ka mga pakete sa shabu nga nagkantidad og kapin 23,000 pesos, mga butang alang sa paggamit sa shabu ug cash nga kapin sa 1,000 ka pesos nakuha sa kapulisan gikan sa mga suspects. Matud ni Chief Inspector Romeo Santander, ilahang nailhan ang drug pusher nga mo'y nagpadagan sa drug den. Kita na to kanang mga suyo on the app and then with the confiscated items na nakuha na to. Ang kanara ko po yung tissue. Po yung tissue? Oo. Wala lang sa sakit nga dibati sa nangagi. Ang agir mo dito kuha niya, gamit sa buwan. Dugang kahimanan alang sa seguridad ang ibutang sa Kapitolyo alang sa pagsiguro nga luwas kini sa mga tao nga dunay daotang tinguha. Gawa sa mga security cameras nga gimontar, mga metal detectors gilara usab nga ibutang sa Kapitolyo ug sa South Bus Terminal. Dennis Tanok, Sugin Limi. Ang atong basihan ng katunayan hitabo sa ubang malalawigan, hindi natin masulti na we can never tell, no? So it's better be safe than sorry. Sa kinatibukan, padayong malinaon ang tibok lalawigan sa Sugbo, bisan sa mga pagpamamba sa ubang dapit sa Mindanao. Ang pangu sa security sa Kapitolyo, naglaraw nga mas pahugtan pa ang seguridad palibot sa Provincial Capitol, Legislative Building, Cebu South Bus Terminal ug Museo Sugbo. Kining mga establishmento nga giduma sa kagamhanan sa lalawigan. Akong plano nga mas mayo kini siya tanan mabutangan og CCTV para ma-monitor to, then ibutang lang sa one closed monitoring usa lang ka lugar right din sa Kapitolyo. Unya ako pong propose pod kang go nga mas mayo pod nga doon na tayo mga X-ray machines o walk-through metal detectors. Nasairan nga dunay 46 ka mga security cameras palibot sa Kapitol. 42 niini ana agi pahimutang sa sud, upat ang naa sa gawas.
Usara ka security camera ang nakatutok sa Legislative Building ug kapin sa 20 ang gibutang sa Cebu South Bus Terminal. Walay security camera ang Museo Sugbo. Actually, this is just to improve the security din sa Kapitolyo. And if I'm not mistaken, I think there was a request dito sa legislative na wala madayon. I think that ang kontraktor ato niya ni back out or something like that. Wa ko kayo maswito, pero I think it needs to be done as soon as ma-available ang funding na to, ana. Sa inyo makita din sa monitoring screen din sa sud sa CCTV control room na ipipila ka mga cameras nga hanap og kuha sa maining kuha gikan sa Provincial Engineer's Office nga hanap gyud ang kuha sa CCTV camera. Mao nga tumong karon sa Chief Security Officer sa Kapitolyo nga ilisan kining mga gubaon or na mga diferensya mga nga CCTV cameras. Samtang duha ka X-ray machines og walk-through metal detector ang ipahimutang sa main door sa Kapitol ug usa ibutang sa pultahan padong sa Governor's Office. Butangan sab niini ang Legislative Building ingon man ang Cebu South Bus Terminal. Bukas si Governor Junjun Davide sa maong ideya apan ila pa kining tukion. Abo pa nang istoryahan ni Lloyd kay iya pa man ang inspection do na may mga defecto ba dili na mo gana no so amo istoryahan. Imo na ato nang you taking that into consideration and usa sa ato ni discuss po sa Kapitolyo ng mga officials. Si Davide usab ang pangu sa Provincial Peace and Order Council nga gigatakdang mag-convene sunod semana. Dennis Tanok, News 5. Laing upat ka mga armas nga na-issue sa police security escorts ni kanhi Governor Gwen Garcia giuli na ngadto sa Kapitolyo. Ang upat ka mga 9mm pistols uban ng ilang mga magasin gihatod ngadto ni adtong miaging adlaw sa buhatan sa Provincial General Services Office. Ang upat ka pistola kabayan sa 21 ka mga armas nga na-issue ubos sa pangalan sa kanhi Executive Assistant ni Governor Garcia nga si Edwin Mixdon. Una nang nauli sa mga police escorts ang unom ka armas di atong milabayng simana. Unsi na lang ang ilang ipaabot nga babalik sa Kapitolyo. Kaya mo na nang sunsunon o malo. Sa pagabot niya, wala. National Statistics Office Region 7 mihangyo sa gobernador sa lalawigan sa Sugbo nga kahatagan sila og lugar nga kabalhinan. Puot nila nga masubad ang problema sa kahuot sa linya sa mga manglukat og mga civil registry certificates sa ilang opisina. Matod ni NSO Regional Information Officer Noel Rafols nga naglisod sila pagpangita og kabalhinan tungod kay mahal ang abangan sa mga building ug office spaces sa Sugbo. Giklaro ni Rafols nga dili sila usa ka income generating agency tungod kay ang dakong porsyento sa bayad sa mga transaksyon ihatag ngadto sa usa ka langyaw nga kompanya kinsa partner sa ahensya subay sa Build Operate Transfer Scheme. Ang mabilin nga porsyento kuhaon ra usab sa National Treasury. Igo lang sila mag-agad sa budget nga ihatag sa Kongreso subay sa General Appropriations Act. Gihangyo sa mga kadaguan sa ahensya ang bagong gobernador nga si Junjun Davide nga mahatagan sila og kabalhinan. Time na pagyapon niya no usa sa mga rason kini mahal ang mga building na gawon mga office space and we need bigger area no mga building. Isaulog karong adlaw ang ika-444 nga founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo. Usa ka simpleng selebrasyon ang gipahigayon sa Kapitolyo. Dennis Tanok, Sugin Limi. Matag Agosto 6, matag tuig sa ulogon sa lalawigan sa Sugbo ang kasumaran sa pagkatukod niini pinaagi sa pagdeklarar sa usa ka special non-working public holiday. Mao nga way trabaho og klase karong adlaw tibuok probinsya bisan ang dakbayan sa Sugbo. Ingon man ang uban pang mga component cities, lakip na niini ang mga bag-ong syudad. Kinisubay sa Republic Act 8952 ug 7698. Karong adlaw sa ika-444 nga kasumaran, usa ka simple nga selebrasyon ang giandam sa Kapitolyo sa pamunuan ni Governor Hilario Junjun Davide III. Malipayong anibersaryo sa atong tanang kaigsuonan sa Sugbo. Selebrasyon kini alang sa atong lalawigan. We are already 444 years old sa province. Importante kayo nato mga Subuano na magkahiusa kita o magtambayayon para gayo sa
atong kauswagan. Usa ka solemne nga misa ang gisaulog nga gitambungan sa mga opisyales ug empleyado sa Kapitolyo. Alang ni Vice Gobernador Agnes Magpale nga mao na ni ang higayon nga magpasalamat siya sa mga tao nga wa mobiya kaniya niadtong mga buwan nga naa sa talandugong sitwasyon ang Kapitolyo. I think this is the best time to express my gratitude to the my fellow public servants here in Capitol for the 6 months that I have been there. Kay bisan sa sinugdanan, naglibog pa sila, but in the end, I thought if ang mga tao ni husgar nga maayo ra nga hitabo sa Kapitolyo sulod niya itong unong kabuan, it's because the employees, my co-public servants. Usa ka paniudto ang gisaw-an sa tanang empleyado sa tagsa-tagsa nila ka mga buhatan. Aron natong ihala sa atong sakitasan ang kining atong anibersaryo. Ug aron po pasalamat sa tanang mga grasya, tanang mga blessings na nahatag sa Ginoo sa mga subuanon sa larawigan sa Subo. Dennis Tanok, News 5. Mga empleyado sa Kapitolyo makadawat og tag 15,000 pesos nga anniversary bonus. Kini gipahibaw ni Governor Junjun Davide III karong hapon sa iyang gihimo nga pakigpulong sa Capitol Social Hall sa gipahigayon nga founding anniversary sa probinsya sa Subo. Ang pahibalo ni Governor Davide gikalipay sa mitambong nga mga empleyado uban sa ilang mga pamilya. Giklaro ni Davide nga ang makadawat sa bonus maulang katong nahimong empleyado sa Kapitolyo kutob December 31, 2012. Ang mga nahimong empleyado karong tuiga dili makadawat sa anniversary bonus. Samtang makadawat usab og dugang 1,000 ngadto sa 3,000 pesos ang mga empleyado nga nalakip sa top 5 offices gikan sa executive, legislative ug mga district hospitals. The incentive for each personnel of the province of Cebu as of December 31, 2012 is 58,000. Gipresentar kagahapon ang mga mananaog sa Mutya ng Pilipinas. Ang mga beauty queens mao sila si Mutya ng Pilipinas Overseas as this Carl's daughter, Mutya ng Pilipinas first runner-up Maureen Montagne ug ang Cebuana nga si Mutya ng Pilipinas Angeli Dion Gomez. Ang 20 anyos nga si Gomez ang ipadala alang sa Miss Tourism International sa Malaysia karong Disyembre. Dugang ni Gomez nga dili ra pagwapahay ang usa ka beauty pageant tungod kay mahimo kining pamaagi sa pagduso sa mga advokasya. They're very strong in their advocacy. They feel very strong about them. So having a lot of them, and they all believe in different things, and it really helps us. It helps the Philippines, and maybe even helps influence the